So, kadalay ko ng Diyos sa Japon nga siya kauban nato. Ingon nga kita na sa balay sa Diyos, kauban nato ang Diyos. Mananitag na karon natin padayon ang pagdiskus sa tulong sa Ginoo aron adun natin buhaton. Kay tinunglo man guna ang tao nasa diya nga di na siya mangita gali og mga pagtulunan. Tinunglo na siya. Mo bitaw na nakaron kita nagpadayon ta kay samtang naapay panahon. Ang atong hisgutan kanang dalan nga nagagiya sa kinabuhi. Ang Bible, ang pulong sa Ginoo nagtudlo lang ni duha ka dalan ha. Ang iyang gitudlo diri, gisulat diri ang buot pasabot sa Ginoo, ang kinabuhi o ang kamatayon. Ay ang tao mamatay man. Gani pa kaniadto si Iba, diingnan kung mukaon ka anang mantanas, diya mamatay ka. Kung ang giingon ni Satanas, dili ka diya mamatay, pero sa tubangan sa Ginoo, diya dayon namatay siya sa Ginoo. Wala na sila na under sa control sa Ginoo. Ang ilang life, ilahan na lang kaugalingon. Nakita nila ang ilahang kinabuhi nga sila di ay unod. Muna si David, kung makasala siya, mangayo din siya pasayloon po siya sa Ginoo. Bisag grabe yung sala. Tungod kay ang Ginoo, nasayod nga si David, gibuhat ang frame niya is abog lang. Diba? Unod lang. Wala ang unod, abog na. Mao na nga nagiskot ang Ginoo dili na isulat kung imog yung tukiyon ug basahon unsa man gituyo ining pulong sa Ginoo. Wala tong unang panahon ningon si Moses nga ang Ginoo daw nagsit life and death. Mao nang gingon niya heaven and earth is a witness that God matod pa niya nagsit siya og life and death but choose life. Ngano man, because life is blessing, death is curse. Laktod pa kasulti, di na nato lang malali sa basta mamatay gani ka, tinunglo ka. Maning gingon sa Bible, ang Bible lang gingon na ako, nagwali lang ko. Kuya, pagabot po ni Jesus Christ, ningon si Jesus Christ, enter ye in the straight gate, for wide is the way, and broad is the way that leadeth to death. Dako daw ang portahan o agianan nga naggiya o kamatayon. Mo nang dagay mga matay. Nga kaniadto pamangtan ni gani ang mga Israelites nga matay kay ngano man sila ra may nag-ingon nga dili mi sila mangagi. Dili gid sila mangagi kung imong basaw ng pulong sa Ginoo ngano di man sila mangagi. Sa tinuod lang ang plano sa Ginoo aron maapil ta. Kay kita Gentiles, wag kita labot. Wanang gingon ni Apostol Pablo, remember once you are a Gentiles. Kung saan man ang paghinumdum nato nga once we are a Gentiles. We have no hope, we have no Christ, we have no God. Muna ang Gentiles. So ayaw panghambog nga ikaw, Kristohanon, nga di nangalagad ka sa Ginoo sa at tinuod lang Gentiles ta wa tay hope. Ang cross ingon pa ni Apostol Pablo nga nagpakamatay si Kristo aron lang makaduol ta dili maluwas. Ang iyahang dugo mao na ang pagluwas sa iyang mga katawhan. Kita muduol ta kung gusto ta maluwas musunod ta kang Kristo. Kay siya mga tuang leader o siya mga tuang kahayag nga diin musunod ta nga matod pa niya walay makato sa akong aman gawas ka nako. Mo nang muagi ta kang Kristo. Mo na atong hisgutan pagpadayon kani the way that leadeth to life. Matod pa niya dito, narrow is the way that leadeth to life and few there find it. Gamay ra gyud nakatultol. Wala kumingon ninyo, magsigi kumingon ninyo. Padayon mo kay hapit na moabot ang Ginoo. Kung ang mga tao wa nagpakabada nga ang Ginoo hapit na mo balik, wa koy mahimo. Kung imong basahon ang Bible, mabasahan nyo na nimo kanunay. Haduol na mo balik ang Ginoo. Kitsa may tiguang ninyo ining Bible. Mas tiguang ning Bible kung una pagod ni.
Unya atong una pa ni nagsulti kung imong basahon karon lang nato. Una kung mingon ninyo basig baliwala lang ninyo. Mamitay hinungdan ingon sa disciple o si Peter nga ang pagbalik daw sa Ginoo gamay ray maluwas kay ngano man. Sama daw kuno sa panahon ni Noah nga gamay ra gyud nakasulod. Sama daw sa Sodom ang Gomora nga gamay ra ang nakaikyas. Bisan pa daw ang mga manulunda na sa langit wa niya kaluy nga di naron lang kung ana magay sa langit wala ganya sapayan nga di siya luwason o luwason siya mo na nga atong hinumduman nga dako kayo ang grasya sa Ginoo gugma sa tuwa kay ngano man nagpahinumdum siya kanunay nato pero sa panahon sa pagbuhat sa arka ni Noah mo na hinungdan wala sila kabalo kung giun sa pagsulod ni Noah kano sa nisulod si Noah sa arka kay ngano wa may nagsulti. Nya kung karon kita, ug way magsulti, manang musulti kininyo. Balag mga suko mo. Basta kung musulti gyud kay kung di daw kumuwali, alaot ko ingon pa ni Apostol Pablo mo man yang gingon, mo na mga magwawali nga di galing muwali nga matud pa sa Old Testament nga nay umalabot nga gira, nay umalabot nga great tribulation since the world began. Dili na siya pinadala. Muna po, mingon ninyo nga, nganong nagpadayon kang pagpangalagad, kay nahimo abot lagi great tribulation. Ayaw ing na nga ikaw makaikyas anak, kay nahisulat man na. Matod pa niya, even my very elect. Makabig. Bisan pa nga akong pinili. Makabig. Muna nga, magpadayon yun sa Ginoo. Kinanglan na to ang pagpasensya yun sa mga butang sa kalibutan nga ang importante na agita sa pilan sa Ginoo. Kaya hapit na mubalik ang Ginoo. Muna nga atong hisgutan sugod karon about sa life dili date nganuman ang date atong panon nga nagbasa man ta sa Bible tama tong gingon ni Jesus Christ sa mga parasyo mga eskriba. You search the scripture because you know there is eternal life. Di ba? Unya karon ingon dayon si Jesus Christ, but you are not willing. Ang mga Israelite dili willing. Kini pulong sa Ginoo para ni sila kay si Jesus Christ nagwali pa siya way labot ang Gentiles. Naapel lang ang Gentiles sa iyang pagpakamatay unya ang gitugutan pagwali sa mga Gentiles si Apostol Pablo lang. Until disciples dili padtuon sa mga Gentiles. Mo bitaw na karon dalaygon ang Ginoo nga giapil ta. Unya ang atong ministro ang nagminister nato actually ang manulunda pero diya sa pulong sa Ginoo si Apostol Pablo. Muli ato ning hisgutan nga matod pa niya kanang pagpangalagad sa Ginoo atong unang Domingo naghisgot ta sa Exodus chapter 18 verse 20 matod pa ni Moses, thou shalt teach them ordinance and laws and thou shalt show them the way where they must walk they must go. Tudluan daw sila sa dalan, din sila manggalakaw. O tudluan sila sa buluaton, nga mao ka na ilang buhaton. So, ang pulong sa Ginoo, mao ka niya ang ato ang gitawag og ordinance. Nga gipakita sa Ginoo, nga doon na mag ordinance. Sa Bible, doon ay tulo ka gitawag og pamaagi kung ikaw mga lagad sa kinabuhi. Ang ordinance, ang balaod o ang kanang rules na ay rules di ta pwede muingon nga aduna tay laing rules di ta pwede nga mingon ta adunay balaod nga lain di ta pwede mingon nga adunay ordinansa nga lain pabita nang sa diha nga nagsugod ko sa pagpangalaga dinhi dapita nag-asta po daan sa Ginoo kung unsay tunay nga mga pagsimba pagpangalagad. Mo bitaw nang nag-search ko, nagtan-aw ko YouTube kung unsa ang pagsimba sa tulura man ta ka klase nga tawo ri nga nag-ilag Ginoo nga nasa langit ambot kung kinsay tinuod nga Dios nila. Nga ang ako alang nahibasahan sa Bible ang Dios gyud nga tinuod mo nang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Labaw sa tanan mao kana ang Dios nga nagbuhat nato. Kanang Dios sa Israel mo na atong Dios. Kanang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Mo na atong Dios, mo na nga nag-search ko kung unsa gyud tinuod nga mga pagsimba. Mo na nga sa diha nga nag-search ko, wa gyud ko ka kaplag kung giun sa pagsimba ang Ginoo nga tinuod. Bisan ang Israel wala gyud gipakita.
Although doon na sila mga paghalad, pero ang mga kakaraan sa panahon ni Moses, doon na lang mga ordinance ang balaod. Pero wala gid gipakita sa mga gitawag ka ng YouTuber ba o kanang mga dokumentary, yung sa nila pagsimba kanang malagi action ba, no? Nga aron unta atong sundon. Nga din atong unang manggaling panahon walay nang urus. Tung unang panahon walay naglingkod aron magampo, walay nagfold sa ilahang mga kamot aron magampo sa Ginoo. Although atong unang panahon ang gingon sa pulong sa Ginoo magbow down lang ang iyang head kuno diya sa yuta unya worshiping dayon sa Ginoo, which is wala pay mga balaod atong una kung unsa gay buhaton sa katao. Muna sa panahon na niabot si Jesus Christ, nagtudlo siya unsa ang yun pag-worship. Nga dili na pinaagi sa mga aksyon. Kundili, matod pa niya sa John chapter 4 verse 24, ang Diyos Espiritu, ang magasimba kaniya, kinang na magasimba sa Espiritu o sa kamaturan. Ang buot pasabot ka ng Espiritu, muna itong pagbati ha, dili nang gingon nga mo abot pa na diya sa Holy Spirit, naana na sa imo ang Espiritu. Kaya ang tao nga wala Espiritu patay na. Ang patay dili na mubati. Muna ang Espiritu, muna ang konsensya sa tao. Pila ka konsensya sa tao? Pila may pagbati sa tao be nga nagaliho. Kana imong mata, kana imong ang ilong, kana imong dalunggan, kana imong baba, kana imong dila. Labaw ta kana imong kasing-kasing. Muna dapat nga bubati nga din ang Espiritu iya na sa Ginoo nga gihatag sa tao aron mabuhay ang tao unya kanang Espiritu nimo. Kung atong una wala pa ang Ginoo nag-after sa tao, wa pa siya nag-mindful sa tao, wa pa siya nagnauna sa tao, kanang atong Espiritu kita mo'y nagiya. Ipabati lang nato ang atong nakita, pabati nato atong nadunggan, ang atong nagtilawan, ang nasimutan nato, ipabati lang nato kung unsay gibati sa kasing-kasing. Atuara. Una ang atong Espiritu gitawag og natural spirit. Pagabot sa pulong sa Ginoo, mo nang gingon, ang pulong sa Ginoo is holy. Unya na makay pagbati, mo na nga gusto sa Ginoo mausab ka aron imong bation kuning pulong sa Ginoo. Aron ang Holy Spirit mo na mo-guide nimo. Mabita na nga ang pulong sa Ginoo is matod pa niya walay makatugkad dinhi. So therefore sa tinuod lang ako samtang magpalandong gumingon ko, Lord kinsa gyud takos nimo no. Kay kinahanglan man gyud mahimong takos ang tao kay wawit lang ta he is worthy niya dili ito worthy pod. Kanang tao nga mingon kung bagat pa ba ang istorya sa Ginoo sa akong huna-huna ba yang nauna ba? Kung mukanta man ko nga, mukanta man mo nga worthy ko, kinsa man pud ka nga nikanta nako. Ako ba worthy sa imuha? Nga aron ikaw mangalagad na lang sa Ginoo aron dili ka magpakasala. Aron dili ka mobiyag pangalagad aron di ka mutuman sa Ginoo. Kung siya worthy, kinahanglan nga din imong yung buhaton nga din tinuod jud siya takos imong kinabuhi. Kung siya gyud Dios nga muluwas, so buhata ka nang gitawag nga din unta siya muluwas yun nimo. Mabita na usay ang tao. Baliwala lang nila kining review, instruction ang reproof because kay ang Ginoo man po nagplano na sa mga tao tungod sa kadaghan sa tao nga gamay ra gyud iluwason sa tao Ginoo. Wala nga dunay pamaagi ang Ginoo nga sa kaniadto pa dunay tulo ka gitawag tunglo sa tao o curse sa tao nga gihatag niya di kalibutan aron dili makasabot sa pulong sa Ginoo. Na si Jesus Christ bisan nagpahayag siya ang light, nag-explicar siya, nagsulti siya sa tanan nga mga parasyo, mga eskribon nga nasuko sa iya kay gisulti niya ang tanan nga kung muadto mo sa amahan I am the way, di sila musugot. Mo nang gipahayag niya, mo nang ningon si Jesus Christ sa John, and the light did not comprehend it. Wala sila kasabot. Sa tinuod lang ang tao ang magkasabot. Ang Ginoo nasa langit, ingon pa ni King David, lumatot pa niya, nagtanaw sa anak sa tao, kung doon na ba'y nakasabot o nangita. Kung doon na, if there is na who seek God and
understand. Wa daw makasabot. Mo bitaw na nga ang Ginoo nagpadalag mga magwawali. Mo nang giingon niya sa Jeremiah chapter 3 verse 15. I give you a shepherd according to my heart, who feed you with knowledge and understanding. So bisag unsaon pa nimo kung wa gani kay shepherd, di gyud ka kasabot. Mo bitaw na importante ang magwawali. Na kanang magwawali, kanang pinadala sa Ginoo. Gani halos ang magwawali kinahanglan punos pagtuo, punos sa espiritu. Ang bot pasabot kanang punos pagtuo, punos sa espiritu, kanang dagang kay pulong ba? Nya kanang pulong nga espiritu bation niya. Unya tuhuan niya, dili lang kay ingon nga pastor ka daghang kay pulong niya, di nimo tuhuan tong mga pulong. Ikaw number 1 mo buhat ana kay imo nang gipasunod aron ma-prove nimo kung unsa gayud ang pagkatinuod sa gisulti sa Ginoo kay na-experience nimo. Mabita nang gitugot sa Ginoo nga ang mga magwawali 30 usa magsugod, 30 at 30 magsugod og wali ang mga pastor. Kung naa may mga batan-on mga pastor wali ninyo, ayaw mo to ana kay wa pa na sila ka-experience kung unsa gayud ng pulong nga iyahang giwali. Dapat kanang magwawali, walihan niya daan yung kagalingon. Sa unsa mawalihan niya yung kagalingon, wanang gingon na experience niya nga ang Ginoo maayo gyud. Aron makasulti siya nga maayo ang Ginoo sa tanang tao. Mabitaw mingon ninyo sa ako alang ha. Ang Ginoo maayo. Mo nang dili gyud kumubiya, mo nang bisag unsa pa inyong buhaton nako. Kung doon na may mga butang kalisdanan diri ang pulong nagingon na dahan. Kinsa may makapasiparit ako sa gugma sa Ginoo. Kalisdanan ba? Kabugon ba? Or kamatayon? Mahadlok lang ko, di na ko mga lagad sa Ginoo kay ngano patyon ko. Dili daw na makapahimulag kung ako mutuan ha. Mo nang di ko mahadlok. Nilintak na atong isgutan ning dalan padung sa kinabuhi. Kay wata mahibaw basig ang katong gingon ni Apostol Pablo nga reprobate or disqualified. Kinamay giingon niya nga wa day ni apel sa lumba sa dagan sa kinabuhi, wala day ni dawat sa eternal life. Kung ang Ginoo naghatag og eternal life, wa day niya gi-receive. Kay kung gi-receive pa niya, unsa man to niya pag unsa man to receive lang. So kung gi-receive na nimo, imo ginang i-serve. Dili lang kay worship. Wala nga tong gabi dunay gipadayag sa ako sa Ginoo, di siguro nito sa kuha basta doon na gay understanding sometimes magabi ba nga ipadayag sa Ginoo nako lahi daw na ang worship o ang service. Pwede ka mo worship without kanang serving, no? Pero di ka pwede mo serve without worship. Kung mo serve ka, kinahanglan mo worship yun ka. Parago ng amo nila, imong simbahon, imo ilahan ng amo. Pwede ka mo simba sa ilaha, pero manang giingon nga dili ka mga lagad nila. Unya ka ng imong amo, di ka pwede nga di ka mo simba kay ikaw nangalagad ka niya. Wala kung mga lagad ka ng imong amo, kinahanglan simbahon ng imong amo, dili kay ingon nga katulad imong simbahon ng uban. Magsilos yun na, mao sa daang Ginoo, manang ningon siya, no one can serve two master. No one kay nga naman, whether you love the one and hate the others. Dili na makaingon nga love nimo ni tanan. So kung doon naman kay love, kung ang Ginoo nagsulti, unsaon na to paghigugma ang Ginoo, kung naman kay gigugma ni, kinahanglan gyud more than this. Labis daw me more than this. If you love your father, mother, sister-in-law, mo nang gingon, more than me, you are not worthy of me. O mo na nga kinahanglan gyud labaw ang Ginoo. Mo na nga kung imong higugma ang mga butang sa kalibutan para na asa may imong gihigugma gyud sa tinuod lang. Kay do naman gud tay balaod ordinance sa Ginoo. Ingon pa ang Ginoo nung kaadlaw imo sa kaadlaw ako ha. Asa may imong gihigugma gyud. Ang unong kaadlaw ang sa kaadlaw. Mo na ang pangutana sa Bible kung ikaw mangalagad sa Ginoo aron makabatok ka kinabuhi. Kay mao kana ang dalan. Kabaw mo sa una ang dalang gitudlo sa Ginoo sa tuwa. Lingon ni David sa Psalms chapter 77 verse 13. I know, O God, your way is in the sanctuary. You are great God. Muna gingon ni David sa 77 Psalms. Ako nasayod nga ang imong dalan naagyod sa
sanctuary. Kung bagat pa ba, nasa simbahan. Kaya kung ikaw naa sa Ginoo, kung ikaw gusto mo adto dito sa langit, ug niagi ka sa dalan, asa man kaday, una sa tanan ang ilanan naa diri, gani ang kusog gani naa diri. Ang mga tao nga gusto ang kusog nila nga ang Ginoo ray naghatag, kita although natay kusog sa pagkabatan-on nato mao na himaya sa tao daw ingon ni Solomon nga ang himaya sa usa ka batan-on iyan kusog, pero sa tiguang ang iyang pagka puti na ang buhok mo na iyang himaya nga nakaabot pag yun siya bisag namuti na iyang buhok kusgan lang gyapon man ibut pasabot ba mo bitaw na nakita sa tinuod lang ang Ginoo nagtanyag og live kay ang tao manggod kutob ra gyud na sa 80 matud pa ni David murag naa sa Psalm chapter 90 verse 10 mo na iyang giingon nga 80 lang or 70 lang if there is tanang gitawag og pamaagi nga ikaw naningkamot nga makabot kag 80 kung naa may 90 kung naa 100 mayo gilang mahadlok ta sa Ginoo mo na karon ato gyud ning isgutan ang dalan paminawag gyud ninyo mo nang gingon ayaw mong pagka dalo fearing kanang habol iyo paminaw ba kay ngano man hapit na mo balik ang Ginoo gusto sa Ginoo nga dili ta malaktaw o kanang watay makulang ba mo na gingon niya sa James chapter 2 kung ato man natuman ang kadaghanan bisan pag natuman nato tanang usalay kulang di gyud ta maluwas wala kong gingon ngam di man maluwas although wa gingon dito di ka maluwas kundili malinapason mangyapon di ba natuman nimo ang tanan nakapatyas kag usa unsay tawag nimo kanang usa mo ni mohatag og judgment sa imo nga napatyas gyapon ka sa tanan so wa gyud laktawan mo na ang tinuod gayon ngano man gamay ra ang maluwas o gamay ra ang nakatultol gani kadung dunay nangutana kan Jesus Christ gamay ra ba ang maluwas magtutudlo sa iyang tubag paningkamuti lang ninyo pagsulod kay dagay naningwa pan dili makahimo ang gingon ni Jesus Christ usama ninyo pagka himo ana nganong ningo man siya nasulat man ka na so wagi makaadto sa langit, wagi maluwas kay gingon naman ni Jesus Christ. Ang iyang gingon paningkamuti lang ninyo. Kunya di man ta kahimo kung wala ang Ginoo, di ba? Wala may butang nga nahitabo diri o nahimo diri kun dili pinaagi niya mo gingon sa John chapter 1. Without him we can do nothing. Or by him all things are made. Wala gay kuang gitawag nga wala niya gibuhat gyud niya tanan mo na nga kung unsa may nitabo nimo mo na ko isulti ninyo ang Ginoo wa nagtudlo nga dili na ta manarbaho ang giingon jud sa Ginoo pangandam lang mo wala ko mingon ninyo hapit na mo balik ang Ginoo pangandam lang mo bisag dugay pa ayaw isipan ninyo kay bago pa kang nakanegosyo bago pa kang nakapalit kay sa tinuod lang sa wa pa ka nangalagad wag yung ka nahayay nangalagad na inon ka sa Ginoo giblisingan na inon ka sa Ginoo mingon ka giblisingan na inon ko ni mo Lord nya mubalik lang gyapon ka no bisag giblisingan ka sa Ginoo sa imong pagtuo nga ikaw na abudan siya nahayahay nakatrabaho unsa pa na imong nahimo diha manang gingon pagbantay lang gud kay ang Ginoo mingon man siya sama siya sa kawatan nga wala yung naibaw sa iyong pagbalik. So, unsa itong buhaton? Pagbantay lang mo. Mo nang ningon siya, prepare to meet thy God. Matod pa niya, or I will do this. Magbalik yun siya diri. Mo na nga ako, mingon ninyo nga kinahanglan na ata sa dalan sa kinabuhi. Abi nung kining dalan sa kinabuhi, lisod yun kayo ni. Dili niingon nga, abi kay ngalagad ka, nagsimba ka. Ama kayo Israelite gani. Sa wapa sila ni ato sa Holocaust sa panahon ni Hitler ilang gibuhat ang tanahan ang tanan mga sugo ni Moses ilang gipalo na unang gingon nga di nganong nahitabo man sa ila because dili kinasing-kasing ilang pagbuhat o bitaw na niitak na magisgot ta karon kanang gitawag few there find it ngano man gamay ra nakatultol ni naro manggod lisod ba lisod the way of God is gisgutan na nato natong una is judgment tulo ni kabutang nga ang dalan gyud sa Ginoo judgment
unholy. So dili ka makalakaw sa dalan sa Ginoo kay balaan na. Gani magsimba ta sa Ginoo o mangalagad ta sa Ginoo sa gingon ni Joshua. You cannot serve God because God is jealous and holy. Kung mo-serve ka sa Ginoo, worship ka sa Ginoo, kinahanglan balaan ka. Kaya ang mga pamaagi, ang dalan sa Ginoo is dili lang kay judgment or decision paghukom, kundili balaan na. O ang ikatulo, ang last nga gingon ni Jesus Christ, ang dalang nga gitanyag ni Kristo is, ang sabton lang yun nato, that is spiritual life, spiritual way. Spirituanon ba? Dili nang ato ang lawas. Mabita nang niingon si Apostol Pablo sa Roma chapter 8 verse 1, there is no condemnation who walk not after the flesh, but after the Spirit. Wala na'y paghukom. Bisan ka gi-appointed ka once to die, but after this, the judgment, wala na ng judgment. Kung naglakaw ka subay sa Espiritu. Mo bitaw na nga ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo is spiritual life. Mo na ato diya is big G, spiritual life in Christ Jesus. Kanang tinuod nga nangalagad o ang tinuod nga Kristohanon, spiritual na siya. Kaya ang iyang life na iyahang gidawat is spiritual. Mo bitaw nang giingon, the devil is come to kill and to destroy. But matod pa ni Jesus Christ, I come to give life, life abundantly. Kaya nga naman, kanang life nga iyang gihatag sa to, that is a gift. The wages of sin is death, but the gift of the Holy Spirit is life. Mo na nga ang ato ang gitawag og kining pagpangalagad sa Ginoo, life and death lang gyud ni. Kung mamatay ka, curse. Kung naa kay life, mo nang giingon eternal life. Mo bitaw ni kini atong pagpangalagad sa Ginoo because of the eternal life. Yung kinsa may makalawat tayo na, mo nang giingon ni Jesus, who shall endure it into the end shall be saved. Kung dili maka-endure, kung dili makalawatay, masave day gyapon. O mo na sa kabutan nga kung isulti gyud ninyo tininuoray. Ingon pa niya dinhi sa Proverbs, ingon ni Solomon chapter 6 verse 23. For the commandment is a lamp, and the law is a light, and reproof of instruction are the ways of life. Tanawa. Kung mulakaw ka agi sa agianan sa kinabuhi, the way that leadeth to life, kung sa may una, kanang pulong, suga na. Mao na ang mga life sa atong giagian, suga na sa atong dalan. Unya, ang tinuod nga life, aron maangkon nimo, kinahanglan dunay reproof and instruction. Kung walay reproof and instruction, mo nang giingon, wala ka naglakaw subay sa kinabuhi nga walay katapusan. Kaya sa umanimo wa man ta katultol ang Ginoo raman. Mo na si Jesus Christ ni ani siya diri as a scripture. Sa tinuod lang si Jesus Christ is pulong na siya, di ba? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. Mo na si Jesus Christ. So kanang Word, mo nang scripture. Gisulat na ba? Gi-script na daan, kay gisulat naman ni Jesus Christ. Sa panahon ni Apostol Pablo, although was siya kapalo kan Jesus Christ, niabot lang si Apostol Pablo to ang iya lang pamatyo ng mga Christian. Gina-persecute lang niya mga Christian. So diya nga gamit siya o gikuha siya sa Ginoo. Wala inungdan kung imong basahon nga si Apostol Pablo, lead by the Holy Spirit of Christ. Bisag wa siya kadungog sa walin ni Kristo, pero ang Holy Spirit mao nagtudlo sa tanan mga gitudlo ni Jesus Christ. Mao nang si Apostol Pablo gigamit sa Ginoo ngadto sa mga hintil kay nga naman ang espiritu sa Ginoo na kang Apostol Pablo mo na iyang gisulti ang tanan. Mao kana ang iyang giingon kanang scripture inspired by God. Sa tinuod lang kung maminaw kag scripture message wali, kinahanglan kanang wali nga gibadlong ka, kanang gikorek ka, kanang giinsakan ka. Kay nga naman mao man ang life nya. Kung makalagad lang ang kayo ay pagbadlong, manang gingon pagabot sa unahan,
Wanang ningon si Solomon, there is a way that seems right unto man, but there of the end is death. May ka ganun ng mga matay malagita ini. Because, wanang gingon, wala man gawin pagbadlong. Nagpatuyang man lang, abi niya kung mauni, right na ni. Tama na niya ako pagpangalaga kay nagpabautismo ko, kay nangalagad ko, kay anak ko sa mga nangalagad sa Ginoo, kay nagdunit ko, naghatag ko. O man, mingon na lang sila, pero wala sila kabaw sa kamaturan. Kanang kamaturan, matay nagkagawasan. Wala yung gingon din kanang commandment daw kuno. The lamp, no? Managa an instruction. Matod pa niya, are the ways of life. Manang ningon si David, thy word, ang sa to kanang ang pulong daw sa Ginoo mo ng lamparahan, ingon ni David, and the light to my path. Kanang sa iyang mga dalan, mo sa ningingon ni Solomon. For the commandment is a lamp, and the laws is a light, and reproof of instruction are the ways of life. Kung naa ka nagasimba sa nagkabadlong sa imuha, mo bitaw ng ang pagpangalagad sa Ginoo kay wa man gyud nahibaw kung unsay tinuod nga pagpangalagad pinaagi sa pulong sa Ginoo, mao man niya ang nagtudlo sa dalan. So therefore, ang dalan day sa Ginoo, judgment, kanang desisyon na badaan. Mo na nga iyang gipangita day kung pangitaon pud nato kay mao man niya ang light. So makita nato nga ang pulong sa Ginoo profitable for doctrine, reproof, kanang maayo kini sa pagpanudlo nga diin pinaagi sa pagbadlong. Wala ako mubadlong gyud ko ninyo, di mangingon ako mo'y tama, ang pulong mo'y tama. Ako lang gisulti ning giingon sa pulong sa Ginoo. Ado na gyud reproof. Wanang giingon ni David sa Psalm 119:105, thy word is a lamp unto my feet and a light into my path. Muna ang gingon ni David. Sa Proverbs chapter 10, ingon ni Solomon, verse 17, he is in the way of life that keepeth instruction, but he that refuseth reproof irrit. Nagkamali nasaan. Kanang di siya gusto og instruction, gusto niya wali-wali lang. Abi mo sa tinuod, no? Wala gyud gitudlo sa Bible nga iwali ang gugma sa Dios. Wala hinungdan ng mga tao nga lagad sa Ginoo kay ngano man nilang ipadayag ang gugma sa Dios. Sa tinuod lang ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Kung isgutan nato nga ang Ginoo nahigugma sa tao, kadto lang tao nahigugma niya. Wala karon kay ang sigig pag wali sa mga tao nga ang Ginoo nahigugma sa Dios, mo nang mga tao ni duol lang. Sa tinuod lang ang Ginoo gugma gyud siya. Mo bitay nungdan nga ang mga tao nangalagad bisag manang gingon wa man lagi ko badlungan sa Ginoo, wa man lagi ko hatagig kuan. Wa man lagi ko manang gingon na gingon sa Bible ba na ako'y makita sa YouTube nga matag kanang mga bulat mga YouTuber nagilan na Ginoo, glory to God. Sa tinuod ba sila kabalo na gisulti sa pulong sa Ginoo because God is love. Yan ang giunon ng mga tao nga nagila Ginoo. Pero wala na niya gipa-prove nga siya anak yun sa Ginoo. Because ang Ginoo naigugman niya, nagila ka sa Ginoo, kung kanang pagila nimo gamay ra, ilhon po ka sa Ginoo gamay ra. Pero naisulat yun ka nga ikaw, mubiya ra ka puhon. Mabitaw nang naigingon sa Ginoo, kinanglan mo grow ta diya sa knowledge, mo grow ta diya sa pagtuo, kay nga naman, sama daw puno sa kahoy nga diin kung kanang kahoy daghan nay gamot niya rooted and grounded dili na siya maibot. Pero kanang mga tao nga nagilalang sa Ginoo dili na sila rooted and grounded, pag-abot sa pagsulay maiibot yun na siya. Even my very elect, kung ikaw mo tuo nga pinili ka, because of the great tribulation will come. Una iyang gingon bot pasabot kung ato lang nabasa ng pulo sa Ginoo. Mo bitaw na adunay dalan nga atong ugihan aron diya sa dalan ang Ginoo mo atong magiya, no? Abi nimo sa tinong kung basaon nimong Bible, kanang dalan sa Ginoo mo na siya ang nagakir ana. Siya mo'y nagbantay nimo aron dili gyud ka. Kaya ang dalan sa Ginoo walay dautan mahitabo nimo kay way dautan sa kanang dalana na. Wanang gingon lisod gyud i-explicar, makaingon gyud ko Lord hapit na ka mo balik. Ako imo kung gipasabot niya lisod kay ma-explicar sa tao.
Tama tong gingon ni Apostol Pablo. Hard to explain and hard to understand. Lisod yun ni explaining. Pero nasabtan ako kung unsa gyud tuyo sa Ginoo sa katao. Mabitaw na ang blessing sa Ginoo mao niya. Ang covenant sa Ginoo nga ang Ginoo magpanalangin sa tawag. Kabaw ba mo sa gyud panalangin sa Ginoo gitudo sa Bible? Dili butan ha. Dili na ingon blessing ni naangkon nimo kinabuhi. Kay ang gitudlo sa Bible kung imong basahon ang tinuod nga blessing nga covenant sa Ginoo sa usa ka tawo is ingon pa sa Malakay kanang gitawag og sa chapter 2 matud pa niya, my covenant was with him of life and peace, and I gave them to him for the fear wherewith he feared me and was afraid before my name. Mo na ang iyang blessing, kanang the blessing of life. Mo na ang gitawag sa usa ka tawo nga gipanalanginan sa Ginoo nga makabaton siya og life of peace. Kay ang tao manggod sa kalibutan, gani si Solomon ningon, ang tao nga natawo sa usa ka babae full of troubles. Diha ra sa Ginoo ta makabaton og peace. Mo nang ningon si Jesus Christ, my peace I give unto you that the world cannot give. But that the world cannot understand about anang peace. Ang Ginoo ra mo na nga akong ihatag kaninyo ning kalinaw nga dili inatagan sa kalibutan, kay ang kalibutan wa kasabot sa peace. Kanang peace mo na ang blessing, mo na ang kubinat sa Ginoo nga ang tao nga mga lagad mo nang giyong gitawag siya for peace. Kabaw mo sa ng peace? Tama ba ng pronunciation ako peace? Peace is that mo sa banang. Basta ana lang mo. Anang kalinaw ba? Kanang nahimo kang Kristohanon, nga wa na kay problema. Ang tao manggod, bisag nangalagad, dagay problema niya, pasangin lang niya ang iyahang kinabuhi nga dagay pagsulay. Sa tinuod lang, dunay pagsulay pero di mo dangat, di mo kay ngano man, makalusot man gyud ka na. Aron ikaw makabaton kanunay og peace. Naa kay kalinaw. Mo bitaw na kini atong pagpangalagad kaning life nga atong gialagaran sa tinuod lang wala na tay kahadlok sa kaaway. Kung sa matong mga kaaway kinang mga butang nga atong gikinahanglan diri nga wala mangkon hadlok ta nga di ta kabaton ana. Mo na gitawag nga gusto sa Ginoo nga dalan sa kalinaw. Mo nang giingon dito sa Lucas chapter 1 kung imo nang basahon nga si Jesus Christ ni anhi aron pag guide ka nato sa dalan sa kalinaw. Guide our feet in the way of peace. Gaira niya ato ang mga tiil ngadto sa dalan sa kalinaw aron sa ato pagkakristohanon do na tay kalinaw di ta maproblema aron kanunay ta maghimaya sa Ginoo. Muna ang tao di kay maya sa Ginoo kay ngano man gani mo ani sa simbahan dili dunay daghang problema tungod unang panahon. Glory to God nga di na kung natudlo ninyo ang ayaw mo gani dinhi because of your problems. Because of your sin, wani ka sa simbahan. Sabbath day, keep it holy. So, kung saan mo pag-ani din mo na nga, kanang mga alcohol sa simbahan, medyo kumutuwa na. No? Kaya there is no sacrifice of sin. Wala na yung sakripisyo of sin. Kaya gipasaylo naman ta. Wala kung mani mo diri, kung sa matong anhiyon diri, to give thanks na lang. Honor, thanks, and glorify God. Mo nang gingon kung simba daw tayo ingon pa ni David sa Psalms 95, come unto me and worship the Lord. Honor, glory, and praise. Mo na iyang gingon diha kung musimba ta. Mo na ang iyang gingon dinhi sa Proverbs chapter 10 verse 17. He is in the way of life that keepeth instruction, but he that refuseth reproof erreth. Mo na kini mga instruction karon nga gipangwali imo ning gibantayan live na. Mo na kung giingon live dili data live. Mo na nga ako musulti ninyo kung basahon niyo pulong sa Ginoo wa gyud siya nagsulti nga ang nangalagad sa Ginoo mamatay. O bitaw nang giingnan niya si Martha ug si Mary, do you believe that? Nya kanang kung ikaw patay mabuhi ka. Mo na si Lazaro gibuhi niya kay patay man. Ya kung ikaw buhi, dili ka mamatay. Mutuo ba mo ana? Mo na giingon ni Jesus Christ. Mana mga tao dili mutuo.
Kaya nga naman, bisag mingon si Jesus guys, do you believe that? Siya God ang resurrection. Siya mo'y naibaw kung ikaw kanus ang mamatay. Kanang mga tao nga nangamatay, diri, gipang iris na. Mabito ng mga yuta sa Ginoo nga unta, gusto matag kinabuhi, anong nangalagad ta sa Ginoo, kay kinatong pagpangalagad is going to eternal life. Mana yang gingon din, the way that leadeth to life is instruction and reproof. Kung gusto ka muagi, anang dalan nga nagiyag kinabuhi, kinahanglan naa ka sa mga pagbadlong o sa mga instruction. Kung walay pagbadlong nimo, mabito na ka ng gugma sa Ginoo, sa tinudang ang love sa Ginoo is review. Kung wa ka gi-review, wala ka gigugma sa Ginoo. Wala gingon sa Revelation nga, whom I love, I review. Kita kay gi-review man ta, mo na kung gisulti ninyo ta ng mga pagbadlong diri sa pulo sa Ginoo naan ninyo because gigugma mo sa Ginoo. Itagaan ta ba og mga pamaagi, gi-instructionan ta kunya labaw sa tanan kay wa mata mahibaw at una kung unsay tinuod nga pagpangalagad karon nahibaw na ta kay nagtuon ta sa pulo sa Ginoo. Gipambadlong ta, mo nang mingon ko ninyo ayaw gid mo kanhi dinhi aron lang mangayog pasaylo. Mo na ako di ko muuyon anang mga simbahan nga dunay alcohol. Nga naman, ni anita din ni aron magbalaan ta. Kaya ang adlaw sa Ginoo is Sabbath day, keep it holy. Diya sa tubangan, kinata sa tubangan sa Ginoo. Mo nang hinungdan si Apostol Pablo, nag-ingon dito kang Timoteo sa 2 Timoteo, chapter 3, verse 16. All Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Anong sa righteousness man? Mabito na kong gingon, ang dalan sa Ginoo, judgment, holiness, and righteousness. Wala ang dalan sa Ginoo. Mao kani ang scripture. Wala ang correction. Mabito na, nganong gitawag mag-reproof, aron muhulong ka sa imong gibuhat kung kana ba right or wrong. Ang Bible na nagsulti og right. Kunya kung wakay pagbadlong, mabito na giingon niya, inspired, profitable for doctrine. Kanang reproof, mo nang giingon sa ato apang mga karsada ba na ay traffic light. So man na ay traffic light diya. Mao po niya ang traffic sa tong kinabuhi kung moagi ta sa gianan. Mo bitaw na gitawag traffic light kay mo ay nakababag sa mga gianan ba. Gibutang ang traffic aron makaagi gyud ka. So, kung wala nang traffic light, mo nang giung magkabunggo kitang tanan. Mo ni ang punong pud sa Ginoo is like a traffic light. Una kanang reproof, stop. Sa tanang gibuhat nato, pangitaon jud natong kamatuoran. Kay umatot pa ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Nya ningon pa niya dito, if ye shall know the truth shall set you free. Yang sa nato pagkabalo ni kamatuoran. Mo na yang gingon stop. Ang ikaduhang correction is look. Mo na naay gi-correct niya sa tuwa. Tan-awon nato usa may among buhaton jud Ginoo aron atong tan-awon niya atong pagpangalagad. Ang instruction is listen. Mo nang gingon stop, look, and listen. Paminaw mo kay naa instruction sa Ginoo dili na kay pasirit lang ta dayon. Mo bitanaw sa kabutang nga din ang pulong sa Ginoo is kanang reproof, that is judgment. Kung di ka badlongon, wala ka hukmi. Kung walay paghukom ang tao, manang gingon, walay eternal life, walay life, matod pa niya, wala sa way of life. Mo na ang reproof, ang pagbadlong because of the judgment. Gusto ka sa hukom. Wingon lang ka, it is appointed unto man once to die, but after that, the judgment. Kalima ka ng judgment. Mabitaw na, doon ay reproof, aron di ka mo atong judgment. Dili ta appointed to die. We are appointed, ingon ni Apostol Pablo, to inherit the kingdom of God. Gipili ta, aron makabaton ta ng eternal life. Unya kanang correction, human sa reproof, kanang correction for the holiness. I-correct nang imo ang mga pagpangalagad sa Ginoo kay nganuman. Mga lagad ganita, balaanon Diyos. Kay ang Diyos nga atong yalagaran, balaan man.
Mo na dunay correction unsay tama. I-correct yun na unsay tama. Ya kung way mo correct nimo, sige lang tagpadayon. Mo nang gingon magbantay ta nga diin matud pa ni Apostol Pablo ang maglulumba sa dagan. Muapil gali ka sa lumba sa dagan aron dili ka matawag og kanang disqualified day sa unahan kay wa man day kay labot. Mo nang gingon niya kinahanglan mag-antos gud ka. Pareha daw ng mga athlete ba nga matud pa ni Apostol Pablo maghagog yun na silang kaugalingon unsay gingon gihagod nila kung muinter ka ng eternal life kinahanglan mag-sacrifice ka unsa man imong gi-sacrifice unsa man ang ato ang kawalad diha sa Ginoo nag-sacrifice man ta na pero diha sa Ginoo ikaw may gipili kay naa man kay kawalawad at kawaladon kanang gitawag ang gianhi gud ni sa Ginoo diri sa kalibutan the poor and the needy kanang mga pobre ug ang nagkinahanglan mo bitaw na giuyo na sa Ginoo nga ikaw mapobre aron makaila kag Dios mo na nga iyang gingon dito nga ikaw tabangan jud ka sa Ginoo mo na ang gusto niya nga gairan jud ta mo nang gi-correct niya nga ato ang mga pagpangalagad sa Ginoo nya bisan sa atong pagkapobrehon kinahanglan mo nang giingon mag-antos jud ta mo nang giingon kay ngano man balaan man gud ang gusto sa Ginoo nya kapoy man gud ang balaan gud balaan lisod yun na kayo ang gitudlo sa Ginoo mo bitan na instruction for the righteousness nga aron may bawta kung unsay tama sa tubangan sa Ginoo gani ningon siya seek ye first the kingdom of God and His righteousness kung saan man ato pagkakita ng righteousness kung wala instruction sa ato mo na atong una pang panahon nga nagsugod na diri nag-instruct man gyud ko about anong righteousness mo na yang gingon diri sa Psalms 103 verse 6 the Lord executed righteousness and judgment for all that are oppressed at tanan nga mga ginadaog-daog mo na gipatuman sa Ginoo ang righteousness o ang judgment para sa tanan nga ginadaog-daog asa ginadaog-daog sa mga kawaladon na mo daog-daog nato wala ta mo na dagan tay kalaban mo nang gingon kung sa tubangan pa sa Ginoo gidaog-daog yun ta we are oppressed pero ang Ginoo nag-execute og righteousness para sa mga ginaog-daog na kung buhaton nimo ang righteousness kung makaplagan lang nimo and all these things shall be added unto you ang problema lang kung hindi ka kabalo sa righteousness wala yang gingon adunay reproof adunay correction nga matod pa niya instruction for the righteousness mga giya sa mga pagkamatarong nga nangalaga diya sa Ginoo mo ni unsa gyud tama nga pagsimba sa pagtama nga pag-anhi mo bitaw na nga kamo ni ani mo dinhi ngano man kung unsa may tama nga dinhi ani ka dinhi because ikaw iya sa Ginoo that is right ayo na guna-una nga ako buhato ko dito kay membro ko ako buhato ko dito kay Domingo dili kun dili ikaw usama ko kakataong matarong ang taong matarong unsa iyang buhaton glorify God, honor God, and praise. Munang taong mga matarong. Muna nga, kung ikaw mani, dagang kayo ang hinungdan nga nung niyanhi ka dinhi. Amot kung gituhuan ba na nimo. Kung wani ka dinhi, malipayon ba ka? Labi na konsultihan ta, oy, manimba na taron. Sama ni David, mo na hinungdan ningon si David, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Malipay ba mo kung wani mo diri? Unya, malipay ba mo kung makadungog mo sa pulong sa Ginoo? Kung malipay gali mo makadungog sa pulong sa Ginoo dinhi, bulahan ka. Kay blessed is the man. Matod pa sa Psalms chapter 1. Labi na katong tao nga diin sa diha makadungog sa pulong sa Ginoo, malipay siya. Mo na mga bulahan jud mo adto gyud na sila langit. Mo na mga blessedness nga mga tao giingon ni David. Mo na nga ang Ginoo daw nag-execute og righteousness ngadto sa mga di-oppressed. Kita gidaog-daog ta kay wala manggita. Muna kuan-kuanon lang ta ba? Pero mo nang giingon nga buhata ang righteousness. Mo nang giingon ni Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang Deuteronomy, diri sa Deuteronomy ingon pa ni Moses sa chapter 32 verse 4. For all His ways are judgment, a God of truth. Kaya ang dalang Diyod sa Ginoo, paghukom din na, kanang mga pagbadlong ba,
Kanang giingon, ay dili na mao, kay kung dili na mao, di gid mahimot ang Ginoo. Muna judgment, kay nga naman ang Ginoo sa katinuoron. The God of truth. Si Isaiah nagingon sa 35, verse 8, an highway shall be there, and a way, nga matod pa niya, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those the wayfaring men, though Paul shall not err therein. Matod pa niya, katong wayfaring, katong yung mulakaw lang ha. Kato lang makaagi ana diha, kato lang gusto gid mulakaw. Wayfaring, kanang mo-travel yun siya anang way ba, kanang gusto gid siya. Dili na pwede katong mga dalan nga the way of holiness, called the way of holiness, the unclean shall not pass over it. Kanang mga dili, kanang gitawag og limpyo nga, kamuha to lang ko simbahan, wa lang naglimpyo. Manang giingon, dili ka kasulod, anak, di ka magkamali yun, anang gitawag, gitanyag nga way of holiness. Kaya nga naman, gusto yun sa Ginoo nga, kung wani gani ka, magbalaan ka. Kaya una yun giingon, Sabat, they keep it holy. Kaya nga naman, ang Ginoo, balaan man. Muna, ang mga traveler, especially, ingon pa sa dictionary, kanang naglakaw yun ba, kanang repairing, mga traveler na kanang nagalakaw yun diha. Mauray na inaa diha. Pero kanang tao nga, matot pa, do false shall not err therein. Nga ang mga buwang-buwang di gid makasulod anak, kung ikaw naa sa dalan, mo niya kung gingutin nyo, kung imog yung sabto na, kung ikaw puno naa sa dalan sa kinabuhi, o naglid o kinabuhi, wala gyud mga buang-buang nga masaag dito ni kauban nimo nga maoy magsamok-samok nimo, nga maoy mo patay nimo. Although ang atong kaaway is like a roaring lion seeking whom he may devour, di gyud na siya kasulod anang dalanan na anang dalan of holiness. Mo na yang giingon ang ikaduhang dalan sa Ginoo nga giingon mo bitaw nang pure pandit kay ngano man balaan man. Yang uban di man gusto balaan nga matod pa niya, but it shall be for those, para lang na ni atong mga nagabaktas diha kanang dalana sa holiness. Kung gusto gyud ka moagi ana, sige agi diha, pero magbalaan lagi ka. Pero kung di ka magbalaan, ayaw ko hina nga ikaw na sa dalan that lead it to life. Pure find it mo nang gamay ra na kaila kay nga naman bisag nag-ingon sila nga naglakaw sila, pero wala day sila sa tubangan sa Ginoo. Naa day sila sa the way of death. O bitaw na nga ang Israel sa tinuod lang ha. Ang Israelites, mingon ko ninyo, gisulat yun na sa Jeremiah chapter 6 verse 16, ang dating daan, na atog yung agian po, silawa na nagi. Nga matod pa niya ningon, we will not walk therein. Bisa gisultihan sila nga, din adto kamo sa dating daan. Para makapahulay na imong kalag. Kung sa ilang tubag, di may mga diya. O po nang kita, kung musundog ta, o kung kita nangalagad sa Ginoo, sundugon po din na to. Sila bito atong sample nga ni Apostol Pablo, na din sila atong admonition ba, mga pagtulunan na to, na kundi sila muagi, kita hinuon nga din kita nakaila sa Ginoo, nga wa man tatay labot, mo nang giingon ni Jesus Christ, I am the way, mo nang muagi, tas pamaagi ni Jesus Christ. Yung sama itong buhaton, matod pa ni Jesus Christ, kung dili mong tuo kang Moses, usaw ninyo pagtuo na ko, nga si Moses nagsulat man ako. Kung mutuo mo na ko, kinanglan mutuo mo kang Moses. So ang atong agian, ang dating daan, o sa may dating daan, kanang gitawag og the way of life. Kanang the way of life is blessing. Kunang choose life, ningon yun siya. Ang Leviticus, yung pa niya din sa Leviticus chapter 18 verse 3 and 5 ha. Ingon niya sa mga Israelites ha, after the doing of the land of the Egypt, wherein ye dwell, shall ye not do, and after the doings of the land of the Canaan, whither I bring you, shall ye not do, neither shall ye walk in their ordinance. Verse 4, ye shall do my judgment and keep mine ordinance, to walk therein. I am the Lord your God. Verse 5,
Ye shall therefore keep my statutes and my judgment, which if a man do, he shall live in them. I am the Lord. Manay giingon sa Ginoo sa ila, santang nga sila gipagawa sa Ehipto, nga gidala sila sa yuta sa promise. Unya kay naaman dito ang yuta nga promise, taga Kanaan man na, naaman ang mga tao nga taga Kanaan nagpuyo daan ana. Mo nang giingon nga gibuntog niya ang mga Kanaan, pero sa diha nga nakapuyo sila naapod mga Canaanites dito, mga taga Kanaan. Manay hinungdan niingon si Moses, giingnan siya sa Ginoo, ingnan ng mga tao nga kanang ilang gibuhat nga sila gipagawas dito sa Ehipto, kanang ilang gibuhat ayaw na ipabuhat sa dito sa diha nga sila moadto sa Kanaan. Kung unsay gibuhat sa Kanaan, unsay ordinance sa Kanaan, ayaw po na buhata. Kay nga matod pa niya, kunya ayaw lakaw ana ang ilang ordinance sa taga Kanaan. Matod pa niya, kundili buhaton nimo ang hukom sa Ginoo ug bantayan nimo ang ordinance. Keep my ordinance to walk therein. I am the Lord. Ye shall therefore keep my statute. Matod pa niya, bantay gyud na ang akong pagpanudlo ug ang akong judgment, paghukom. Kung kana buhaton sa tao, sa may iyang mahitabo, ye shall live in them. Muna giingon sa Ginoo, kung ikaw buhat ana, mabuhi gyud ka. Mabuhi gyud ka kung buhaton nimo kanang statute ug ang ordinance sa Ginoo. Mao kun kita karon nangalagad ganita bilang Kristohanon, ginahanglan buhaton nato ni ang pulong sa Ginoo, mga sugom, mga statute aron mabuhi ta. Kay man shall not live by bread alone. Abi nimo gapon samtang naglakaw ko dito, nagpalit ko giyuta ba. Sige ko pangayo, ayo diyan sa katipipan. Sige ko balik ko sa taas kay saka man patanaw na may tao nagigdaman nga na may kilid niya oxygen, wa na lang ko ni doon. Oxygen siya. Niya gusto mo yung pupalit ko sa ako na ko palit do yung tagitanong na pumula. Agi pugos gyud ako saka dito. Pag ingon ako ayo ni bago na ko kalit. Dingon dayon siya sa ako nagkasakit ko. Okay. Kung sa may sakit ni mo brad. Dingon siya mo daw ni yang lungs bagi tuslok daw. Muna sa iyo, lugos na daw siya. Hindi ko, pag-pray lang sa Ginoo, ana lang siya. Kung palit ko gyuta, asa man ko mubayad? Sa iya lang daw. Pero gusto siya mag-istorya pa ba about niya. Kung nahulong na anak ko, dito ko nakainumdong nga Lord, bisa pag-usulta, kung pagsulti na ko nga ikaw gamhanan, there is no remedy. Kaya nga naman, manang giingon, remember the Creator in the days of your youth. Wa siguro na hinumduman nimo, there is no remedy ang gingon sa Ginoo. Once nga ikaw kuno batan-on pagka wa nimo hinumdumi ang pagka batan-on nimo nga ang Ginoo daw before the difficult time to come. Una moabot ang kalistanan kay wa ka kahinumdum. Mo nang gingon dito sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1 nga kanang sulat ni Solomon sa Ecclesiastes mao na ang kinabuhi sa tao. Mapubri magbadato mo na iyang kinabuhi nga ang tao daw kuno mukaon, muinom, magdula hangtod mamatay. Mo bitaw na nga kanang mga matay nga tao wala nay pag-asa. Mo na aron daw kuno ingon ni Apostol Pablo ni Solomon, kung ikaw gusto makabatog pag-asa, apil sa mga buhi. Bisag buhi ka, nag-ingon si Apostol Pablo, apil sa mga buhi, ang but pasabot kanang buhi sa tubangan sa Ginoo, kanang gibanhaw ba, kanang giresurrect. Muna'y but pasabot nga ingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 1, present your body a living. Kaya na nag-presentar sa ilang body, dili living. Dili buhi ba? Nag-sacrifice, pero patay kay nga naman. Although nga, doon ay pagtuo, pero why sinuwatan mo, gitawag patay sa tabangan sa Ginoo. Wala yang gingon dinhi. Ye shall do my judgment and keep mine ordinance, to walk therein. I am the Lord. Ye shall therefore keep my statute and my judgment, which if a man do, he shall live in them. Walang iyagingon, he shall live forever. Sa New Testament, he shall live forever. Ang problema lang kay kaniadto pa man ni gisulti, mga matay gyud sila kay nahibaw gyud ang Ginoo, ang plano sa Ginoo. Di gyud sila mutuman ini. Kay kung basahon nimo ang sulat ni Moses sa tinuod lang, wa gyud mo bitaw nang nakabaton ta og kaluwasan kay nga man giblind nila daan ang Israelites. Pero
kadto mga Hudiyo Israelites nga musunod kan Jesus Christ, sama pod nato mo nang gingon wa na gipili ang Ginoo Hudiyo ug mga Gentiles, mga Greek, wa na gipili ang Ginoo. Wa pinalabi basta mutuo ta buha kita sa dalan nga mao si Kristo. Mo nang gingon ang Israel daw kuno kinahanglan mutuman sa ordinansa. Karon ang mga Gentiles, ari na punta sa Gentiles. Humana mata sa Israel. Gentiles, Ephesians chapter 4, verse 17 to 27. Tas ning giingon ni Apostol Pablo ha. Chapter 4, verse 17. This I say therefore and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. Muna yung gingon, so busa ako ning isulti kaninyo, ug i-testify diya ko kaninyo sa Ginoo. Sugod karon paglakaw kamo, dili ingon sama sa Gentiles nga linakwan, nga kawang lang ang ilang mga hunahuna, nga ang ilang pagtuo, nga ilang pagsimba right na ana ang hunahuna sa Gentiles. Sa verse 18, having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them because of the blindness of their heart. Nga matod ingon nga ikaw adunay pagsabot nga kangit-ngit, being o karon ikaw nagi pagawas diya sa life sa Ginoo, pinaagi sa pagka-ignorante nimo ni ana, because tungod kay gibutahan manggod ang imong kasing-kasing, nga mauna iyang gingon, who being past feeling have given themselves over into lasciviousness, to work all uncleanness with greediness. Nga diin ingon nga ang tao daw kuno manang gingon ignorante, ingon nga diin darken ang ilang understanding. Imbis na na-alienate na sila, na-separate na sila sa life diya sa Ginoo, ignorante lang gyapon siya kay tungod na blind ang ilang kasing-kasing, nga ang ila manggong kinabuhi atong una, gihatag nila ilang kagalingon nadto sa mga pangibog, ug matud pa sa mga buhat sa dili maayo o balaan with greediness, uban sa mga gitawag og kanang dalo ba, no? Ang tao ra ba sa tinuod lang dalo gining tao. Mo bitan ng greediness, mo na naapoy nagwali with greediness. Nga gusto lang siya maka-earn ba og money nga din. Mo bitaw na dapat ang magwawali manang gingon according to the heart of God. Mo bitaw na nga kinsa man ang mga magwawali nga according to the heart of God, kana lang mga abot kung naapabay according to the heart of God. O bito na akong gipaningkamutan nga ang akong pagwali ninyo is according to the heart of God. Kung usay gusto gani sa Ginoo, mao ginaunta, mo nang gingon na ako magkuntinto na lang ko alang sa gihatag sa Ginoo nako, di ko magwali aron makabaton pag kadaghan. Nga matod pa niya, but ye have not so learned Christ. Apan kamo wa gyud mo nakakaton sa Ginoo. Mao na iyang giingon siya, gisulti niya ni pag-testify dia sa Ginoo nga sugod karon dili mo maglakaw untang Gentiles walk. Anang Gentiles ba nga ang Gentiles walay Ginoo, walay hope, walay Christ. Mo na ang Gentiles nga matod pa nagbadlong siya, this is I see therefore ang testify in the Lord nga diin kamo dili daw ta manunulog anong paglakaw ng mga Gentile kay labi na nga kita gisiparit na ta sa life sa Ginoo. Nidawat na ta kang Kristo, nituon na ta sa Ginoo, mo nang hinungdan nga diin gisiparit na ta